Ang pagpaambit sa dugo dili lang makaayo sa panglawas kun dili labaw sa tanan ang pagluwas sa kinabuhi sa isig ka tawo. Sama na lang sa daghang mga tawo nga misalmot sa kasaulugan sa World Blood Donor Day nga gilusad sa Department of Health ug ubang mga ahensya sa gobyerno. Ani ang report. Si Maricris Vallejos unang higayon nga mamamahimong blood donor kinsa medyo gikulbaan ilabi na sa pagtusok na sa dagom ngadto siyang ugat. Apan may patigbabaw gyud ang iyang tinguha nga makatabang sa isig ka tawo sama sa higayon nga sila ang nagkinahanglan og dugo kaniadto. Piling po kumutabang sa lauban. Dako kay katabang nga di mahibaw-an baga kita magkinahanglan pod. Samtang kining sundao nabatasan na gyud nga modunar og dugo tungod kay makaayo sa panglawas. Posibleng dili na maihap kung pila nakikinabuhi ang naluwas sa iyang dugo kay sukad pa kaniadto blood donor na siya. Maayo ni siya sa atong lawas. Number one is ma-regenerate ang atong dugo. And second is manay makatabang ta sa atong isig katungod. Duha lang sila sa mga midagsa sunod sa Central Command din gipahigayon ang bloodletting isip kabahin sa World Blood Donor Day. Gisalmutan kini sa kaniyang ahensya sa gobyerno nga gipanguluhan sa Department of Health Region 7. Target nila nga makatigom og dugo gikan sa 1% sa total population sa rehiyon nining adlaw sa bloodletting. Apan ang long-term target mao 100% blood supply sa sunod tuig. Kasamtangan adunay 85% sa supply sa dugo. We hope we can consider it as a health program by everyone. DOH doesn't own it. It's a health program for everyone as we want to encourage all our stakeholders to own the program. So everybody has a stake on the development and the sustainability of our voluntary blood donation. PhilHealth, DepEd, DPWH, so AFP and the rest. So we have a pre-list of 1,000 for voluntary donors right now. And if we will just continue to do it, and I guess there's no other problem, we can make it 100%. Katambayayong ang Armed Forces of the Philippines Central Command kinsa may pasalig nga kanunay mo suporta sa bloodletting. We are encouraging sa mga sundalo namin na kahit sa maliit na bagay makatulong tayo sa mga kababayan natin na nangangailangan. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.